Okay, good morning kanato mga igsoon kung di paminaw no, another brand new day nasad ang atong paminawon ni ining kabuntagon. So i-reading atong mga Biblia di igsoon kay ato ning pagatun-an unsay gibuhat sa atong God the Father nganong gipadala si Ginoong Jesucristo para ang tanan makabaton og kaluwasan. So ato ning isa-isa igsoon para dugang kasayuran, tagain ninyong time ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay mauni ang time nga ang Ginoo makigistorya kanato pinaagi sa iyang pulong, no? Kay nagingon ang Dios sa John 1:1, sa sinugdanan mao ang pulong ug ang pulong Dios ug ang Dios pulong. So igsoon sa dihang mag-abri ta sa Biblia, grabe ang kalipay sa Ginoo ug iya kang panalanginan. Kay nagingon po siya sa Joshua 1:8, tun-i ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi ug ikinabuhi kini mahimo kang magmalampuson ug magmauswagon. Busa ang pulong sa Dios ato gyud paminawon igsoon kay this is God breath. No, breath out from the mouth of God nga ang katuyuan niini para tudluan ta, para ta i-correct, para ta badlungon o i-train ngadto sa pagkamatarong. Kay ang gusto sa Dios ang tanang tao magtinarong. Kay mobalik ang Dios para pagkuha sa mga matarong. Apan ang nagpadayon pagbuhat og dautan iyang silutan. Mateo 25:46. Ug gingon po di sa Salmo 1 sugod sa 1 paingon sa 3 nga nagingon ang Dios tun-in ninyo ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi para mahisama kamo sa kahoy nga natanom diya sa daplin sa suba nga bisag dili ting bunga mamunga siya, no? Without season siya magapamunga ug manggamot siya diya sa Ginoo ug dili siya matarog panahon sa mga katalagman, panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga unsa ning mga klase nga moabot sa kinabuhi, no? Naa kay gitawag nga lig-on nga foundation mao ang pulong sa Dios. So karon igsoon ta paghisgutan unsa ang gibuhat sa atong God the Father nga iyang gipadala ang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Okay, so igsoon gingon diri adunay duha ka katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. So number 1, pagluwas kanato gikan sa sala og paghiusa kanato ngadto sa Dios. So karon igsoon na ay katuyuan ang pag-anhi ni Jesucristo diri sa kalibutan. So gingon diri ang unang katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan mao ang pagluwas kanato sa sala nga nagdala og kamatayon ug paghiusa kanato ngadto sa Dios. Mateo 1:21, no? Mao kini ang iyang gibuhat didto sa krus. So ate sigsuon nakabaluta nga gahapon Friday mo tong adlaw sa paglansang sa krus ni Jesus dito sa krus nga adunay katuyuan ug didto pod nasulti ang 7 last words ni Jesus Christ nga grabe gyud kayo ang ihang pag-antos but victorious ang nahitabo kay nabugto ang tanan gapos mao ang pagaulipon nato ngadto kay Satanas ug didto nangabugto nangawagtang gilukat ug nangaluwas kita tungod kang Ginoong Jesucristo nga gipadala diri sa kalibutan. Mao kini ang iyang gibuhat didto sa krus. Ikaduha, pagpaila sa Dios nga usa ka amahan, no? Ingon diri dili igo ang pag-ila kinsa si Jesus tungod kay siya miani aron madala kita ngadto sa amahan. Si Jesus ang dalan paingon sa amahan. Ang dalan dili mao ang katapusan, hinuon mohatod kini kanato sa usa ka destinasyon. Si Jesus mao ang dalan nga mohatod kanato ngadto sa destinasyon nga mao ang amahan. John 14:6, no? Klaro kay diha nga ako ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kang Ginoong Jesucristo. So, gipadala si Jesus para aduna tay giya ug atong pagasudlan. Ug mao pud gingon dia sa John 10:9, ako ang pultahan, ang musulod kanako maluwas.
So kumpleto na apay pultahan na paggidalan paingon ngadto sa amahan. Si Jesus mipaila sa pangalan sa Dios ngadto sa iyang mga disipulo, no? Dili kini ang pangalang Elohim o ang pangalang Jehova, tungod kay ang mga Hudiyo dugay nang nakaila niini nga pangalan. Unsa kini nga pangalan? Amahan. Niini nga kapitulo Juan 1:7, sa pag-ampo ni Jesus kaunom niya gitawag sa Dios nga amahan. Sa libro sa Juan adunay 122 ka bisis nga gitawag ang Dios og amahan, no? God the Father, Heavenly Father. Okay? So sa labay ng panahon nakigistorya ang Dios kanato pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw nakigistorya siya pinaagi sa iyang anak. Si Jesus ang anak sa Dios. Adunay mensahe nga wala mawali sa mga nanglabay nga mga mensahero. Ug ang mensahe mao nga siya ang anak nga gipadala sa iyang amahan sa langit aron paghatag og kinabuhi sa tanan nga mutuo kaniya. Juan 5:36. Kung sila mutuo og mulawat kaniya, mahimo usab silang mga anak sa Dios, ug ang Dios mahimo na usab nga ilang amahan. Wow, pagkanindot sa pagka-explain so, no? Una nga matawag tag mga anak sa Dios sa dihang kita mo hinulsol ug mutuo kang Ginoong Hesus ug magpabautismo para kita mapatikan sa balang espiritu ug matawag na kitag mga anak sa Dios ug makasangpit na kitag amahan ko nga naa sa langit. Wow! You are belongs to the family of God. Sa dihang ikaw mo hinulsol, mo dawat kang Ginoong Hesukristo ug magpabunyag, mo nang gitawag baptism para mapatikan sa balang espiritu, sealed and filled by the Holy Spirit. Muna igsoon kinahanglan ato ginang pagabuhaton. Kay kung di gyud ka kasulod sa gingarian sa langit, kung dili ka magbago. Muna nga, except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Kinahanglan mabago ang atong kinabuhi. Diha pinaagi sa paghumol sa tubig ug sa balang espiritu, mapatikan ka nga ikaw iya na sa Dios. Wow, you are sealed ug patinted na nga anak sa Dios. Dino po diri mingon si Jesus nga walay nakaila sa amahan gawas kaniya ug makaila lang kita sa amahan kung iya kitang padaygan niini. Si Kristo lang ang makapaila sa Dios nga amahan ngani kanato ug wala nay lain. Niani siya pagpaila sa amahan. Okay? Si Jesus mipaila sa langitong amahan ngadto sa iyang mga tinun-an, dili lang sa pagtudlo o pagwali bahin sa amahan, kundi pinaagi sa iyang pagkinabuhi. Ang kinaiya og himaya sa amahan nagpasundayag diya sa anak. Kinsa gatong nakakita kaniya makita na sa amahan. Si Jesus mao ang halugway sa amahan sa langit, no? He is the image of the invisible God, ang atong Ginoong Hesukristo. Muna igsoon tuugyod kang Ginoong Hesukristo, kay siya ang kaniadto karon ug maabot. Siya usab ang hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. No, 1 John 5:20, Jesus is the true God and He is eternal life. Pusa tuo na ug isalig ug gidugyan ang tanan ngadto kang Ginoong Hesus. Si Jesus hinabi kanunay sa Dios isip usa ka anak ngadto sa amahan. Makita nato sa Biblia nga si Jesus kanunay mudtawag sa Dios nga amahan. Mao na daigsoon kinahanglan gyud nga musalig ta. So napoy gingon diri sa pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit, mausab kini ang gitudlo ni Apostol Pablo nga tawgon nato ang Dios nga amahan. Efeso 5:20. Kung imong tan-awon pag-ayo ang mga namuhat sa bagong tugon ug nagtudlo ang Dios usa ka amahan nga angayan tawgon. Salamat